Hi class, welcome to my YouTube channel. And for tonight's video, kasi ito ang kuan class. Walay kurente pila na ka oras, ganyan na pabuntag hantod ka naghapon. Sabayan pagit sa daot nga panahon, dalugdog kilat o ga na free lighting sa amo ada ni sa amo karon. Kay kusog kayong kilat og dalugdog ulan pagit kurente. Among suga is lamparilya gid taon. So ambot og nganong nag-burn out man ka ni. Na? No? Gasiga na ang kuan kay na yung mga series light pakapin sa dalugdog ug kilat. But you know, kaning aning setup nga walay kurente, it reminds me my childhood. Ang childhood days nga. Wala yung kaya hindi ako malimtan sa una pagka ng kuan class, pagka na ganing magluto na si mama, kaya isa kami ng suga. So pagdaro ni mama ang suga sa kusina, dito po dis akong kaluha. So kasabaan din mi nga nung galing sunod-sunod. Kaya kakadlok ko na mga talawan sa una din. Pag sa una po, mas daghan og quality time, labi na og kanang after panihapon, kay magtipok naman din, magstorya-storya, gitisgot, mga kaagi sa una. Compared karon nga kuan nga time nga daghan nagkabisihan after panihapon, ang isa nag cellphone na labi na kung na wifi din sa bukid. So muna siya ang kuan kalainan, no? Then mas simple ang kinabuhi sa una, dili pud kay siya saba no, na siya kanang kan ba siya na siya kanang noise pollution free from any pollution, labi na sa noise pollution. Kay like karon kasaba na makailan ng ground sound. Pero sa una yung nani lang doon na yung ano na dalugdog og kilat. So kagahapon ra gid siya class ambot og nano ba. So diba, burn out, ulan, tapos kilat ko yung dalugdog, ambot ulan sa banin, maunsa na ba ni? So na, si mama din ha? Ha? Hindi nagpalit? Yan ang burn out man ma. So burn out ka ron, patay mahimo. O diba mo ni ang gamit dani sa bukid class, kung wa mo isuga, lamparilya ang gamit, tubig gas. Nasa diha. So ano, ngit-ngit yung pamuyo dan ni, way kurente. Nako. It's 6:30 in the evening and pagyapoy kurente og magdi na sa gini gabalik. Mga kadunggan na lang ninyo class mga tingog sa kilat, sa dalugdog. So dahil sa mga sa probinsya ang ginaan kalimitan nga kay tabo labi nagbalay kurente, gaulan-ulan pag yun ang panahon. Nakita niyo sa luyon ako na yung mga lights effects. Kilat dia og dalugdog nga kahitabo. Kain na kami. Wala yung kurente. Kain na kami. Makain na.
Kain. A few moments later. Yes class, so na nagpangaon and magtulog na gid ni padulong kay walay kuryente danhi sa among bukid og murag ugma pa man ko ka nimo balik. So wala na, mingon na kayong palibot, wa na kasaba-saba. So magtsada pud kay sayo makatulog. So that's it class, daghang salamat sa paglantaw and please ayaw kalimot sa pag-subscribe sa ko ang YouTube channel John Remy John TPH. Good night everyone. Tulog tag sayo kay walay kuryente.